Israel Silian Abrigado, hello Pastor, ask lang ko kung makasala ba kung magpautang ta with interest. Okay, ang iya nga punto igsuon nga, nguta na siya kung sala ba ang gitawag nato og pagpautang with interest. Ingani ang gitawag nato gisgutan sa balaan nga bakasulatan igsuon. Deuteronomio Kapitulo 23, 19 ngadto sa 20. Dili ka magpahulam nga may patubo sa imong igsuon, meaning kauban sa iglesia. Patubo sa salapi, bisan patubo sa makaon, bisan patubo sa bisan unsang butanga, nga papahulaman nga may patubo. Sa dumuluong, makapahulam ka nga may patubo. So meaning to say, sa mga dili nimo kapareha nimo nga pagtuo, pwede ka makapahulam nga uban ang patubo. Pero kanang Kristohano nga pagpatubo nga dili tagaliog, okay, aron makatabang kag tao, pwede ka makahatag og patubo sa dili nimo kauban sa simbahan. Pero sa imong kauban sa simbahan, ayaw patubo eh. Okay? Na kung panalitag mangutang man siya, ikaw kay nagligosyo man ka, naa kay pamaagi nga mag-set aside ka og poor fund, no? For example, kining gitawag charity. Now, dito ni mo na siya kwaon, no? Basta ang Biblia nagingon, 23 ba 19 sa Deuteronomio, dili ka magpahulam nga may patubo sa imong igsuon, patubo sa salapi, bisan patubo sa makaon, bisan patubo sa bisan unsang butanga, pagapahulaman nga may patubo. Sa dumuluong makapahulam ka nga may patubo, apan sa imong igsuon dili ka magpahulam nga may patubo, aron magapanalangin kanimo si Jehova nga imong Dios sa tanan nga buluhaton sa imong mga kamot sa ibabaw sa yuta. Mapanalangin kas Ginoo, no? So, salamat yan ang imong nga pangutana.